Gipahibaw sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kung sisituda ang higpit ng pagpatuman sa clamping ordinance sa pagkakaroon giawhag ng mga motorista nga dili magpatakaw parking sa mga sakyanan sa kilid sa kadalanan. Si Chona Carion sa exclusive report. Human nga hugot nga gipatuman ang no helmet, no driving policy sa dakbayan sa Talisay. Gipahibaw ni Joy Tumulak, ang head sa City Toda o Traffic SAR sa Talisay nga higpit na unya nilang ipatuman ang clamping ordinance sa syudad. Gipasar ang maong ordinansa ni adto pang 2012. Gipakita kaganang buntag ni Tumulak ang duha sa 15 ka mga clamps nga mao niyay gamiton sa ilang operasyon. Gidugang ni Tumulak nga sa pagkakaroon nagpahigayon og info drive ang mga traffic enforcer sa mga motorista kay hugot na unya ang pagpanakop sa illegal parking ug ang pagclamp sa mga sakyanan. Kining mga sakyanan nga nagparking dapin sa karsada mo'y kasagarang hinungdan o makamugna sa hinay nga dagan sa trapiko. Nagsige na mi og roving kada adlaw sa maong mga lugar tungod kay among gianad daan ang atong mga kaigsuonan ining kampanya batok illegal parking tungod kay sa dili madugay amo niyang ipatuman din sa Talisay ang clamping ordinance. Ang sakyanan nga maklamp makamulta og 500 pesos. Sa mga sakyanan nga illegally park along National Highway o kining diri dapit sa may Cebu South Coastal Road, including ini ang kining mga magpakarwas, kining magpabulkit, kanang mangaon sa karinderya daplin sedan. So, amo lang ning pahimangno daan. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.